kami mianhi aron pagdala kaninyo sa maayong balita nga ang gisaad sa Dios ngadto sa mga ginikanan nabuhat na. Gibuhat na sa Dios. So kung maghisgot kita og buhat sa kaluwasan nga gikinahanglan, nabuhat na ang buhat nga gikinahanglan sa kaluwasan ug kana mao ang gihimo ni Hesukristo didto sa Kalbaryo ug nahimo kining hingpit sa dihang gibanhaw sa Hesukristo. So ang unang tubag nganong kinahanglan masabtan ang pagtulunan mahitungod sa kaluwasan tungod kay kini ang unang hinungdan nga si Hesukristo gipadala sa Amahan nganhi sa kalibutan. Dugangan nato og bersikulo 1 Timoteo 1:15. Pulo nga matinumanon og takos gayod nga pagadawaton sa bug-os nga si Kristo Hesus mianhi sa kalibutan sa pagluwas sa mga makasasala nga kanila ako ang labaw. So unsay tumong nganong si Kristo gipadala og mianhi siya dinhi sa kalibutan? Matod pa sa Biblia, pagluwas sa mga makasasala. Dili pagluwas sa usa lang ka makasasala, kundi mga makasasala, tanang tao ang gianhi ni Hesukristo, tanang mga makasasala. Ikaduha nga tubag, kay kini ang dakong rason nganong si Hesukristo gilansang sa cross. So nganong kinahanglan masabtan ang mensahe sa kaluwasan, tungod kay ikaduha nga tubag nato, ang kaluwasan sa mga makasasala maoy dakong rason nganong sa Hesukristo gilansang sa cross. Roma 5:8. Apan ang Dios nagapasundayag sa iyang kaugalingong gugma alang kanato nga sa mga makasasala pa kita si Kristo namatay tungod kanato. Ang hinungdan sa kamatayon ni Hesukristo mao kita. Og ang iyang gibuhat didto sa Kalbaryo, pagsakripisyo didto sa Kalbaryo, usa ka pagpasundayag sa dakong gugma sa Dios sa mga tao nga nagpadulong ngadto sa pagkalaglag apan gikinahanglan nga masakmit sila gikan sa maong kahimtang ngadto sa kalaglagan. Ikaduha nga bersikulo, Isaiah 53:4 ngadto sa 6. Sa pagkamatuod, gipas-an niya ang atong kasakitan o gipas-an niya ang atong katubsanan. So take note, gipas-an ni Kristo ang atong kasakitan o gipas-an niya ang atong katubsanan. Padayon nato matud pa, apan siya giilan nato nga binunalan, hinampak sa Dios og sinakit. 5. Apan siya ginasamaran tungod sa atong kalapasan. Siya napangos tungod sa atong mga kasalanan. Ang silot sa atong pakigdait diha sa ibabaw niya, ug tungod sa iyang mga labod kita nangaayo. Pagkatahom sa mao nga mensahe nga gisulti ni ining mao nga bersikulo. Si Kristo ang nagpas-an sa tanan nato nga angayan unta kita maoy mo pas-an. Siya ang nipas-an sa tunglo sa sala. Ang bayad sa sala nga gikinahanglan unta nato bayran. Matud pa gisamaran siya tungod sa atong kalapasan. Napangos siya tungod sa atong kasalanan. Ang silot nga maoy gikinahanglan aron maangkon nato ang pakigdait sa Dios, siya ang nihatag niini. Kini diha sa ibabaw niya. Matod pa sa Biblia. Dugangan nato 1 Pedro 1:18. Sa hingsayran ninyo nga kamo wala pagtubsa gikan sa walay pulos ninyo nga pagkinabuhi nga inyong gipanunod sa inyong mga ginikanan. Pinaagi sa mga butanga magabok ingon sa bulawan kon sa salapi. Padayonon nato 19. Kundili sa bililhon nga dugo ni Kristo ingon sa usa ka kordero nga walay buling o walay mansa. So ang dakong rason nganong si Hesukristo gilansang sa cross kini aron maluwas ang tao. Busa
Kalabot sa pangutana nganong kinahanglan isangyaw ang mensahe sa kaluwasan, nganong kinahanglan kini mapasabot ngadto sa tanang katawhan tungod kay una, kini ang hinungdan nganong si Kristo mianhi sa kalibutan. Ikaduha, kini ang dakong rason nganong si Hesukristo gilansang didto sa Kalbaryo, sa cross, mga igsoon ko. Ikaduhang pangutana, asa angay maluwas ang tawo? Kung maghisgot tag kaluwasan, unsa ba nga bahin kita angay maluwas? Ang tubag ni ana, maluwas gikan sa silot sa sala, nga mao ang pagkalaglag ngadto sa linaw nga kalayo, kay matud pa sa Roma 6:23, ang bayad sa sala kamatayon. Ang tao gitakda na nga mamatay sa makausa. Unya matud pa sa Biblia, Hebrews 9:27, humani ana mao ang hukom. Ug kana nga hukom mao ang pagkalaglag ngadto sa linaw nga kalayo. Tanaw nato ang Mateo 25 bersikulo 46. Og kini sila mangadto sa silot nga walay katapusan, apan ang mga matarong ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. So ang makasasala di ay nagpadulong ngadto sa silot nga walay katapusan, apan ang mga matarong ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. So kinahanglan mapaabot ang mensahe sa kaluwasan ngadto sa mga tao tungod kay gikinahanglan niya ang kaluwasan. Kay nagpadulong di ay ang usa ka makasasala ngadto sa linaw nga kalayo. Pagkalaglag ngadto sa linaw nga kalayo. Dugang nga natog bersikulo. Revelation 20:13 ngadto sa 15. Pinadayag 20:13 ngadto sa 15. Ug ang dagat mihatag sa mga minatay nga diha niini. Ug ang kamatayon ug ang Hades mihatag sa mga minatay nga diha kanila. Ug kini sila gihukman. Ang tagsa-tagsa sumala sa ilang mga buhat. Ug ang kamatayon ug ang Hades gipanambog ngadto sa linaw nga kalayo, kini mao ang ikaduha nga kamatayon. Bisan ang linaw nga kalayo. 15. Og kung may bisan kinsa nga wala hikit nga nasulat sa basahon sa kinabuhi, gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. So ang makasasala di ay nagpadulong sa pagkalaglag ngadto sa linaw nga kalayo. Og mao kini ang aspito sa kinabuhi di sa ang tao nagkinahanglan sa kaluwasan. Duga nga nato og bersikulo, Revelation 21:8. Apan ang mga talawan, ang mga maduha-duhaon, ug ang mga malaw-ayon, ug ang mga mamumuno, ug ang mga makighilawason, ug ang mga lumayan, ug ang mga nagasimba sa mga Diyos-Diyos, ug ang tanan nga mga bakakon, mabahiran, sila didto sa linaw nga nagdilaab sa kalayo ug asupre nga mao ang ikaduha nga kamatayon. So kinsa daw ang gisultian dinhi? Ingon siya katong mga talawan. Ambot pasabot niini mao kadtong mga tao nga tungod sa mga hinungdan aron dili nga hinungdan nga sila dili mo desisyon aron dawaton ang ebanghelyo sa kaluwasan, giisip silang mga talawan. Wala sila kaisog nga muhimog desisyon. Apan aduna say uban nga nakabaton og time kaisog, apan mabalhinon ang hunahuna. Mo desisyon karon apan bakwion unya. Dugang pamingon siya ang mga malaw-ayon. Mao kadtong mga tao nga nagpatuyang sa kinabuhi niining kalibutana. Mga bisyo siguro uban pa. Kini gihulagway dinha ang kinaiya sa usa ka taong makasasala. Mga mamumuno ug ang mga makighilawason. Kumintag makighilawason, nagpasabot kini sa usa ka tawo nga mahilig sa lawasnon nga kalipay. Babae ngadto sa babae, lalaki ngadto sa lalaki, o kaha lalaki ngadto sa babae apan dili kasal, o kaha
usa ka tawo nga minyo apan makighilawas ngadto sa lain nga tao o lain nga babae o kaha lalaki. Dayon matud pa dinhi mga lumayan. Kining tanan nga makita nato sa Revelation 21:8. Usa ni siya kahulagway sa mga buhat sa usa ka tawo nga naulipon sa sala. Ug matud pa sa Biblia, ang mga tawo nga makasasala may bahin sila didto sa linaw nga kalayo. So tungod niana, gikinahanglan sa tawo nga makasabot siya sa iyahang kahimtang ug mahibalo siya unsay iyahang panginahanglan. Ikatulong pangutana, anong kinahanglan gyud ang kaluwasan? Isangyaw nganong gikinahanglan nga masabtan kini sa mga tawo tungod kay ikatulo natong pangutana, unsay pagaluwason sa tawo? So, una nga atong pangutana kaganina, nganong kinahanglan masabtan ang pagtulunan sa kaluwasan? Atong balikon ang tubag, tungod kay kini ang unang hinungdan nga si Hesukristo gipadala sa Amahan. Ikaduha, tungod kay kini ang dakong rason nganong si Hesukristo gilansang sa krus. Ikaduha nga pangutana, asa angay maluwas ang tao? Tubag ni ana, maluwas gikan sa silot sa sala nga mao ang pagkalaglag ngadto sa linaw nga kalayo. Ikatulo nga pangutana, unsay pagaluwason sa tao? Ang tubag ni ana, ihang kalag. Dili ang lawas nun nga panginahanglan nato nga kinahanglan tang magtrabaho pag-ayo tungod kay kinahanglan tang maluwas sa kagutom, dili ingon ni ana. Kundili matud pa sa Biblia, gikinahanglan og kaluwasan o nagkinahanglan og kaluwasan ang ato ang kalag. Matud pa sa Biblia. Hebreano 9:27 sa gikaingon na nato, ang atong lawas mamatay. Apan matud pa, humani ana mao ang paghukom sa ikaduha nga kamatayon. Sa Genesis 35:8, gisulti nga ang kalag sa tao mobiya sa panahon nga ang lawas mamatay. Doon na ba'y mabasa ni ana? Yes, kanang bersikulo ha, itong basahon. Og nahitabo nga sa mibiya ang iyang kalag, kay namatay siya, nga ginganlan niya ang iyang ngalan Binoni, anak sa akong kagulanan. Apan ang iyang amahan ginganlan niya Benjamin, anak sa akong kamot nga tuo. Now, unsay punto nga ato ang gitagad ni ining bersikulo ha, kanang pulong mibiya ang iyang kalag. Nganong mibiya man ang kalag sa tao? Niining mao nga bersikulo tungod kay namatay na siya. Ang pangutan na karon, ilalom ni ana mao nga asa pod padulong ang kalag. Diri ra ba sa kalibutan makig-uban sa mga buhi? Tinuod ba nang giingon sa mga kakaraanan nga magsuroy-suroy pa ang kalag unya manghilabot sa mga buhi dayon tungod ana magsakit-sakit ang mga bata kay di ay nagapahinumdom nga kinahanglang duaon sila? Tanaw nato ang Biblia. Sa Ecclesiastes chapter 9 verse 5 and 6 mao ni atong mabasa. Kaya mga buhi na sayod nga sila mga matay. Apan ang mga minatay dili mahibalo sa bisan unsa, ni may balos pa sila tungod sa ilang handumanan, tungod kay ang ilang handumanan hikalimtan. 6. Maingon man ang ilang gugma, mausab ang ilang pagdumot ug ang ilang kasina, nawagtang sa kanhing panahon, ni may bahin pa sila gihapon sa bisan unsa nga butang nga ginabuhat ilalom sa adlaw. So unsa day kuno ang gisulti sa Biblia kalabot sa mga nangamatay? Wala na sila mahibaloan kung unsay nagakahitabo dinhi sa kalibutan. So dili tinuod nga makapanghilabot sila tungod kay matud pa aning bersikulo ha, Ecclesiastes 9:5 ug 6, dili na sila makaapil-apil sa kalihukan sa mga buhi. So dili tinuod tong ato ang mga dungog-dungog nga mangalag sila, magsuroy-suroy sila, magpakita. Ang ingon sa Biblia, dili na sila kaapil-apil. Hinoondadon sila
ngadto sa Hades. So sa panahon ni Kristo, ang Hades adunay duha ka lawak. Dunay lawak sa kasakit ug dunay lawak sa pag-antos. Matud pa dinhi. Og nahitabo nga namatay ang makililimos ug siya gidala sa mga manulunda ngadto sa sabakan ni Abraham. Og ang dato usab namatay ug gilubong og didto sa Hades giyahat niya ang iyang mga mata sanglit nagaantos sa mga kasakit og nagalantaw kang Abraham sa halayo ug kang Lazaro sa iyang sabakan. So dunay giingon diri sabakan ni Abraham og dapit sa kasakit. So humanda is kamatayon, inigbiya sa kalagikan sa lawas, kini may duha ka lugar nga pwedeng pag-adtuan sa kalag. Ang mga matarong padulong ngadto sa sabakan ni Abraham. Apan ang mga wala nakabaton og personal nga relasyon sa Dios nagpabiling naa sa kahimtang sa sala nan itambog sila ngadto sa dapit sa kasakit. Sa Revelation 20 verse 14 to 15, kining Hades nga gisulti sa Lucas, itambog ra usab kini ngadto sa linaw nga kalayo, matud pa. Ug ang kamatayon ug ang Hades gipanambog ngadto sa linaw nga kalayo, kini mao ang ikaduha nga kamatayon bisan ang linaw nga kalayo. Og kung may bisan kinsa nga wala hikit-i nga nasulat sa basahon sa kinabuhi, gitambog siya ngadto sa linaw nga kalayo. So, kung naghunahuna kita nga okay lang kung maadto man sa Hades, basin doon na pa'y paglaom ko dito. Sa tinuod lang wala. Ngano man, sila nga nasulod dito ni adtong lugar, wala na ipaglaom kay ang lugar mismo itambog sab dito sa Hades, matud pa sa Biblia. So dili na mahimong makaangkon pagkaluwasan, sila nga nangamatay na. Ikatulo nga tubag, 1 Pedro 1:9. Sa pagdawat ninyo sa katapusan sa inyong pagtuo, ang kaluwasan sa inyong mga kalag. So kini nga punto, unsay pagaluwason, unsa nga bahin sa atong pagkatao ang nagkinahanglan og dako nga kaluwasan, kalag. Matod pa dinhi, kaluwasan sa inyong mga kalag. So sa diha nga ang tao mituo, nakaangkon siya sa kaluwasan sa iyang kalag. Ang pangutana karon, kon mamatay ka ba karon, sigurado ka ba nga maluwas ang imong kalag? 100% ba nga moingon ka nga kung mamatay ko maadto ko sa paraiso, adto ko sa sabakan ni Abraham, dapit sa paglipay? Igsoon ko sa Dios, samtang buhi pa kinahanglang maniguro kita, ug kung nakasiguro naman atong paninguhaon nga makapaambit kita ni ining mao nga mensahe ngadto sa kaluwasan. Isulti nato kini ngadto sa uban. Ikaupat nga pangutana, maluwas ba ang tao gikan sa silot sa sala pinaagi sa iyang mga buhat? Ang tubaga na dili makaluwas ang mga buhat. Siguro mo rason ka, kana daing mo simba ko, maayo man na, dili din na kwintahon sa Dios. Na maayo lagi unta ng simba nya kay sige kong kalit. Unyag tuwa pod sa simbahan, manaway pod. No? Di ba kaha? Ang mga gihimo, di pa sigarbura. Pero sa tinuod, matod pa sa Biblia, dili gyud maluwas ang tao sa iyang kaugalingong mga buhat nga giisip niyang pagkamatarong. Tito 3:5. Dili gikan sa mga buhat sa pagkamatarong nga atong ginapamuhat, kundili sumala sa iyang kaluoy. Giluwas kita niya pinaagi sa paghuga sa pagbag-o nga pagkatao og sa pagbag-o sa Espiritu Santo. Naluoy lang ang Dios. Doon naman tay buhat nga pwede natong ikapasigarbo. Pero sa pagkatinuod, kanang mga buhata ang Dios wala na himuot ni ana. Ngano man, kung sa usapan na ka tinapay, dako kayong tan-awon pero halo ang sulod. Mao na ang buhat sa tao. Busa matod pa ni Isaias, diha sa iyahang mga sulat, siya mismo miangkon. Ingon siya, kay kami nga tanan nangahimo nga ingon sa usa nga mahugaw ug ang tanan namo nga pagkamatarong ingon sa usa ka sapot nga nahugawan. Ug kaming tanan nangalaya ingon sa usa ka dahon ug ang among kasalanan sama sa hangin nagapalit kanamo. So ingon ni ana ang tao, do naman tay mabuhat sa tubangan siguro sa tao, pero sa tinuod lang ang Dios nakakita sa tinuod nato nga mga motibo ug nakabalo ang Dios kanang naang atong kaugalingong pagkamatarong nabahiran sa sala. Busa makasasala gyud gihapon ta. Hugaw ta sa tubangan sa Dios ug nakabsan ta sa himaya sa Dios. Roma 3:23 matud pa. Ingon siya, ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Busa dili ta
kabot sa kahimuot sa Dios tungod kay nagpabilin kitang makasasala. Ikalima nga pangutana. Unsa ang paagi sa kaluwasan sa kalag sa tawo? Karon kun dili day maluwas pinaagi sa binuhatan nato sa atong kaugalingon nga pagkamatarong nan unsa may paagi sa kaluwasan? Tubag pinaagi sa pagtuo ug kana tungod sa grasya sa Dios. So ang sukaranan sa kaluwasan ang grasya sa Dios, ang grasya diha kang Ginoong Hesukristo. Kasi Kristo namatay didto sa cross, giula ang ihang dugo alang sa kapasayloan sa atong mga sala. Gilubong siya pansa kay tulo ka adlaw gibanhaw siya sa Dios aron nga si bisan kinsa nga moto ideklara sa Dios nga matarong. So klaro ang gisulti sa Biblia tungod sa grasya pinaagi sa pagtuo. Mao nay paagi og formula sa kaluwasan. Grasya sa Dios, ang buhat nga gikinahanglan katong grasya diha kang Ginoong Hesukristo, katong gibuhat ni Kristo sa Kalbaryo, mao toy buhat nga gikinahanglan. Dayon motuo sa Ginoong Hesukristo. Sa gibuhat ni Kristo nga mo'y paagi sa imuhang kaluwasan. Saligan ang iyang gibuhat dito sa Kalbaryo o wala na ilaing gikinahanglan pa. Kung naani mo ang tinuoray nga pagtuo nan ang Dios magasilyo kanimo, timaan nga ikaw iyahan na sa Dios. So sa katapusan nining ato nga pagpamalandong, kaluwasan sa makasasala ang unang hinungdan nganong sa Hesukristo mianhi sa kalibutan. Dili ang Dios buot nga dunay kalag malaglag didto sa walay pagkapalo nga kalayo sa impierno. Tungod kay dili man maluwas ang tao pinagi sa iyahang mga buhat o buhat sa pagkamatarong nga sa iyang kaugalingon lang, nan ang Dios nagamatarong nato tungod sa iyang kaluoy o gipasikad kini sa gibuhat ni Kristo. Gikwinta ang pagkamatarong ni Kristo nga iyahan ni adtong mituo. Ikaw pat, kinahanglan lamang nga motuo kita sa kinasing-kasing nga siya lang ang makaluwas, saligan ang iyahang kamatayon, paglubong o pagkabanhaw, nga maoy buhat nga gikinahanglan sa imo og akong kaluwasan. So kung motuo ka, naangkon imo ang kaluwasan nga gitanyag sa Dios nganha kanimo. So hinaot kini nga mga mensahe sa mga pulong kini makapaable sa salabutan ni adtong wala pa makasiguro sa kaluwasan o pinaagi nini nga mensahe makabaton siya og kasiguruhan sa iyahang kalag. Kay mag-unsa man maangkon ang kalibutan, do na kay mga bulawan na animo ang tanan nga pagkaadunahan, pero malaglag ang imuhang kalag. So ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Salamat sa inyong pagpakiguban.